Maayong adlaw, madayaw, mapiya, mapita. Kumusta sa tanan nga tingog, sa wala pa ang tinta, sa wala pa ang papel, aduna nay sinulat, dili sa kamot, kundi sa hangin. Ang hangin nga nagdala og pulong nga walay litra, apan bugat sa kahulugan. Adto nagsugod ang among inabasa. Sa hungkong sa kagabion, sa kusog sa ulan nga nagtapok sa atok, ug sa hilom nga pag-ampo sa mga inahan. Dili pareho ang among mga pulong, lailahi ang tingog, lailahi ang ritmo. Apan kung paminawon, isa ka tuhuan, usara ang tuyo. Cebu Sick Today. Ang dili malimtan, pinulungan dili butang, kundi panunduman nga naglakaw. Sa Mindanao, ang pulong dili lang gisulti, gipasa kini. Murag kalayo nga dili dapat mapalong, apan unsa man kung kalit kini mapalong. Unsa man kung ang mga bata mukalit lang og hilong. Sa pulungang nga ilang natawhan. Kinsa man ta, kung ang atong kaugalingong tingog dili na nato mailan. Gugma, dili na pareho kung hubaron lang. Gugma, dili salin kundi buhi nga pagbati. Adunay mga pulong nga dili mosugot ug hulma. Dili sila mosulod sa usa ka kahulugan. Kay sila ginikanan sa pagbati. Ang akong tingog dili kini hinulman, dili kini hulma sa uban. Kini gikan sa yuta nga akong gitamakan. Sa tubig nga akong giinom ug sa kasaysayan nga wala nako nakita, apan akong gidala. Tingog sa Mindanao, dili malumos, dili mapalong, busa dili ko muhilom. Bisan pa og usbon ang kalibutan, bisan pa og ilisan ang mga pulong, magpabilin ang akong tingog. Kay ang pinulungan, dili lang sinugdanan. Kini usab ang padulngan. O kung aduna man ko'y ibilin, sa umaabot, dili kini butang, kundi mga pulong nga magpadayon bisan wala nako. Madayaw, padayon, ug ayaw kalimti ang pulong dili nimo gigamit lang. Ikaw kini, ako si Karen Tuba, ikakanggal ko, sugid ko ang pinanganak. Buhi ko, kanino